Maayong adlaw sa tanan, ako customer karon. Maayong hapon, sir. Tanan diri, sir, kay para ma. Unsa gyud pamati nato, sir? Ah, Hangap tapos Hangap, ah, isa pa. sakit ako ng alawas. Sigit ang lawas. Isa pa gyud. Kana ang jo kuan asma na ko. Asma, hubak, wala man siya. Duha ra gyud kabuk, hubak lang og kuan, sakit likod, kalawasan ana. Wala lain. Mo lang din ako kuan Para gyud sige tabangan. Asa gyud mo balay? Davao gyud o dire? sa Davao. Davao gyud. Shout out sa taga Davao City, puro Davao man akong customer karon. No, sa atong tabangan si Sir. Ang Loton. Pwede mo ikutan na na diri ro para makalingkod sila. Dili man kayo. Gawas gyud talaga kuan. Ha? Gawas ka lang yan. Oo, dito. Pero pa excited na ako dito. Masun jud dito. May ginagawan ka ano. Pinangayo ko na ko na sir. Dugay na ko na pinangayo ni. Nagkatar ko 3 years, wala gyapon. Man, alit na mo Pilipinas. Okay, oy. Kaduha na gud lagi sa ako. Ay, gusto ko mo. Wala ka mahilot. Kapila na ko naghilot din. Kaya pa? Kaya na? Wala kayo lagi ko Ay, nakabalukos ko ah. siya may nagkuan wala din sa isang ay lang ko sige. Ay mo wala was kayo lang. Sa lasing ko wala. Dali ko tugnaw kay hangin magmotor ba. So giwo niya kamar na sing ko buan ko na para ba ko. Hindi ko dahil ko din. Pati mo na ko sama ko. Nagkakitagan sa buwan ang anay, mga hubak. Ang pinakagrabe nga hubak, atong taga Santa Maria. Nagsayo kayo ng anay sa'yo, nagdebulay siya, pagkulingan. Taon-taon siya, hubak ko, gamay ra baklay. Ang kani mo ang kuha sa ginhawa, ang bawal kita niya, hindi ka manigarilyo aso. Nasupot sa tambutso, abog mo na kalaban niya. Bawal po ka mukhang itlog, manok, tanan hayop mo ipiil. Bawal ha? Sabi na dito talong, bawal na. Wala ka na. Kaon na siya. Bawal siya. Ilutong tanan siya, hantok po. Hindi na lang po nagugmahin na itong ginawa. Puntra yun na sila ha? Sino ito na pangalan? Ha? Dito. Dito? Bawal dito mo dito.
Saan naman po?